Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod. Tungod sa imong gugmanga, walay sugod. Ang mga utang ug ang among kalakasan, taon pa ba sa ugaya ilungdungi sa ngalan ni Jesus ang manlulong. Isabit ka karon na among amahan, Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod. Tungod sa imong gugmanga, walay sugod. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasabi, Mga igsuon, maginulso kita sa itong mga sala, armandam kita alang sa pagsaulog nini Santos nga misa. ikaw nga gipadala aron mag-ayo sa mga mahinulong. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga miyan ipagtawag sa mga masasala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw ang nagalingkod sa dusa Ama, aron pagpangaman alang ka namo. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa tong mga sala. Danda kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa ikasiyam katuig, sa ikanapulo kaadlaw, sa ikanapulo kabulan sa paghari ni Sidikiyas, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem uban sa tanan niyang kasundaluhan, o gilikusan nila kini. Nagbuhat silag mga trensera libot niini. Gilikusan nila ang syudad hangtod sa ikanapulog usa ka tuig sa paghari ni Sidikiyas. Sa ikasiyam kaadlaw sa ikaupat nga bulan, grabe na kaayo ang gutom sa syudad ug wala nay nakaon ang mga tao. Unya gibuslutan nila ang kuta sa syudad, ug pagagabii miikyas ang hari uban sa tanang sundalo niya agi sa pultahan tunga-tunga sa duha ka kuta duol sa tanaman sa hari.
bisag gilibutan sa mga taga-Babilonia ang syudad. Dito sila padung sa Araba, apan ang hari gigukod sa mga taga-Babilonia, ug hiapsan siya didto sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nagkatibulaag pagpanagan. Unya hidakpan ang hari, ug gidala nila siya ngadto sa Ribla, diin didto si Nabucodonosor, ang hari sa Babilonia, ug gisilutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sedekias sa atubangan gayud niya, o gilugit nila ang iyang mata, o gigapos siyag kadina, o gibihag ngadto sa Babilonia. Sa ikalimang tuig, sa ikapitong adlaw sa bulan, nga mao ang ikanapulog siyam katuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babilonia, si Nebuzaradan, ang kapitan sa mga gwardya sa hari sa Babilonia, miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo, ingon man ang palasyo sa hari, ug ang tanang balay sa Jerusalem. O gilumpag sa mga taga-Babilonia, nga kuyog ni Nebuzaradan, ang mga kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nga nahabilin sa syudad, ug ang mga sundalo nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babilonia, ug ang uban pang mga tao, gidala ni Nebuzaradan ngadto sa Babilonia. Apan gibilin ni Nebuzaradan ang mga kabus kaayo, aron maoy mag-atiman sa mga parasan, ug aron maoy mag-uma. Ang pulong sa Ginoo. Dili unta makasulti ang akong tila, kuno kali hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga subas sa Babilonia, nagalingkod kami ug nagahila. Sa hamon maghinumdum sa Sion, dito sa mga kahoy niadtong yutaan, kisapong namo ang among mga alpa. Bisan ang mga mananakop kanamo, naghangyo nga butato namo ang mga titik sa mong mga awit, ug ang mamimihag ka namo, nagawhag ka namo nga maglipay. Hawiti kami sa mga awit sa Sion. Unsaon manamo pagkawit sa usa kawit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem,
kalimtanon ta ang akong tuong kamot. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag. Kun dili ako mahinumdum kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanglahon nga miduol kaniya. Miluhod siya nga tubangan ug miingon, "Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya mingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko din ng Kristo, mayong buntag kanyang tanan. Nyadtong panahon sa COVID, doon nalagay ko'y amigo nga na-COVID pod, moto nga gi-quarantine siya. Human siyang pag-quarantine, pag uli na niya sa ilaha, nahiubos kay siya sa ilang mga silingan, kay gilikay-likayan siya. Pero pagduaw nako, pertigo niyang tanduga, lipay kay siya nga siya giduaw bisan kon siya niagi og COVID. Dinhi na mga igsuon atong ma-imagine unsa puy gibati sa sanglahon sa Ebanghelyo karon. Kay kini kong sangla panahon sa atong Ginoo, usa gini kasakit nga kahadlukan kaayo. Ang tawo nga masakit og sangla i-isolate palayo sa mga tao. Gani kun makabantay sila nga dunay mga tao nga magdulong, kinahanglan nga mo singgit gyud sila og hugaw ako kun unclean. Pero sa Ebanghelyo karon gihikap siya sa Ginoo, gihikap siyang Jesus
labaw sa tanan, giayo siya. Una nga, dako nga kalipay niya. Muna maigsuon ang leksyon ani mao. Nga kita sa atong bahin, kung unsa mang galing mga sakit nga atong gibati, atong ihalad sa Ginoo. Unya, isipud mga sumusunod ni Kristo, kita usab gitawag sa pagtandog sa atong mga kaigsuunan nga nasakit, nagmasakiton. Pinaagoy tingali sa atong pagduaw nila, kita makatandog kaayo nila. Muna hinaut mga igsuon nga kita makasunod sa gibuhat ni Kristo, makahatag og kahupayan, ilabi na gyud sa atong mga kaigsuunan nga nagmasakiton. Palihog manindog. Sama sa sanglahon sa Ebanghelyo nga misinggit aron ayuhon, kita karon mudangup sa atong langitnong Amahan, masaligon nga dunggon gayud niya ang atong mga pag-ampo. Mutuaw kita, Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan dili gayud unta mapakyas diha sa iyang katungdanan sa pagdawat sa mga gibaliwala ug sila nga gihinhinlan sa katilingban. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang Ginoo mugiya kanila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki diha sa pagkaplag ug mga tambal alang sa walay kaayuhang mga sakit. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang atong katilingban mahigugbaong mukabot sa mga taong gisalikway sa katilingban. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan ug ang mga nag-inusara makakitag suporta gikan sa ilang mga Kristohanong kaigsuunan. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo dawaton ngadto sa gingharian sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Dios among Amahan, ang pag-alim ug ang kalinaw mo'y imong mga gasa nga nagdasig kanamo sa pag-ampo. Itugot ang among mga gipangayo diha sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatapos sa pagkigatubang na lang akong kauyang mo lawas ugalang ining mga hadan sa kanunay mahalon ug sa dayan sa grasyang Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawat ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawatang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlon ta kanamo sa unahunang sa kasing-kasing, maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangkon sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay umatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay usa ng dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duig usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, silang pagsangyaw, si mong walay huno nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kaangahuman. Santos, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanaga santos. Ipadala ang mga espiritu ar pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa kaugalingon mikuha si og pan, mi pasalamat kanimo. Mipikan sa mihatag ni ini nga sumatinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kaniyong pag-usam. Mihatag din nga si matinunan ag mingon. Dawata kini, og panginom ka mga tanan kay kaniini. Ay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulan lang kanini og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagdubos sa nahamo. Pinaagi sa imong krus, upag kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahigit kami sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong, sa kahayag, sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon ug amoy ka nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniyang diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan,
diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. O karon maghiusag sa pag-ampo samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang ipagbuot dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon namon sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa amo mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulang, hinunualuwasa kami sa utang. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna ang tinabangan sum kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa nakasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Maya hangtod sa kahangturan, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi pagsalig sa simbahan, sibo sa mga kabubuton, hatagi kami sa kalinaw gayo sa ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaha kaninyo. At ipakita ang timaan sa tungpag inigsunay, panagdayo. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaloy, kaloy, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami, tatagi kami sa kaliinan. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
ang lawas sa dugo ni Kristo, mag-ampi ka naton sa kinabuhing dayon. Amen. Santo Niño. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay o bawon ka kayo. Santo Niño, gugma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, kakanunta kaninyo na, iya sa dughang mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal ng iratag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay o sibahon ka kayo. Santo Niño, gugma ko. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay o sibahon ka kayo. Santo Niño, gugma ko. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita, O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas o dugo sa imong anak, aron pagbago sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluhi hatagi kami sa dili kadaduhaan nga kaluwasan, dada kami nga na sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog ni Eucharistia, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dada niyang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magmahal kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong daigulang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimbahon. May buntag sa tanan.